Okay. Bye BMG sa kay manguha pa mig yuta para sa atong garden. Okay. So ang uban nga kas nabilin raman ang uban nga kas sa ato ang site. So ni kuyog karon ang ato si Junjun. Okay, si Clifford na si Hanlag Alias Budjik. Medyo usugay paragan, medyo post na gamay. Okay, on the way padung sa Kambugahay Falls. Okay, on the way naman. So makita ninyo ang kanindutan sa dalan. Okay. Okay. Along the way na ta. So malapit na ta diri sa Tigbawan. Okay, kining lusuga padung na sa Tigbawan. Oh, what a nice place. Okay. So dol-dol na ta sa Tigbawan. Ayan. So first natong magian ang pinaka smallest nga tulay sa Siquijor. Mo ni gitawag lang Señora Bridge. Oh, okay. Okay. So now nata diri dol na sa Lasig. Ayan, makita nato mga pinangga nato mga manlipiw sa kalsada. Nakita ni mo kung saan sila magsilig. Ayan. So kung wara ka dira sa ubos, mo na ato ang Lasig. And then along the way matapadong sa Kambugahay. Mo ang gitawag na to Puo. Ayan. So makita ni mo ang old kayo nga dagang mga istoryang kinaraan ng atong simbahan. Dara mga kaislang atong simbahan. Ayan. Ampin. Okay, so dara. Dilikaw na ta. So laing gala na po ni atong tinatahat ron. Dara. Ayan. Pinakapaskil na oh. Oh, suod na ta. Okay, karon. So hapit na ta sa may gitawag lang nga White Road. So dire nyo may bawang kuha sa dapitang mo agit sa White Road. Dito. Tara. Paborta sa too. Mo ni gitawag lang White Road. Oh, di ba? Why do you leave me? Why do you leave me alone? So data pabor sa too ni agi. So dira makita nyo ang mga tikot na views dire. Yung mga kauban dito li. Ha? Aw, mga kauban dito ron. Okay. So karon gitabang ata sa DPWS oh. Nakuha sila kahoy, naisutog sa ako. Okay, still continue sa to you and me. You and me. Okay, so kapit lang kasi hindi na tayo kinakapitan. Okay. So dara mga guys, mga ka-Islam, pinakaninot nga view. Ayun, nagdali mo. Okay, patong na ta sa ating patutunguhan. Ang gihimong development sa ato ang ayan. So kini mo development sa ato ang
sa ato ang Kambugahay Falls nga tulay. So diara makita na ninyo diri ang tulay nga balubog. Discovered na maugaw nga itong kuhan. So dara nga ito ang tulay. Kaya yan muna nga ito ang tulay dire. So dara still construction lang yapon. So dara ang ato ang kuhan tulay. So hapit. So karon hapit na ta sa ato ang site nga kuhanan na itong yuta. So dara ang atong yuta. Wow, what a nice para sa atong garden. Okay, so narami sa site karon. So dara ang atong ano. Okay. Okay. Dara sir. So mo na yan site nga kuha na mo yuta. Okay, nangayo mi dire. Yan. So far so good, naabot na gid mi. Okay. Nangayo na mi dire. So karon, so kunya magkargahin na po mi. Sige. Okay. So mga bato nga ito nakuha. Ayan. Ang atong mga gakot. Dagpo kay batuan eh. Yan, andin na po kay yuta. So yung pahak gidya. Ay yung mga kaisla. Hindi na pahak. Pahak mo lang. Kunti pahaka. Kunti pahaka. Okay. So now on. So travel na po me. So babay na po sa yuta among gikuan. Padong na po me uli. Ayan. Bye-bye. Uli na po me. Ayun no, ga-development sila sa ilang tulay oh. Ayan. Tulay Israel. Tay, gapautog na po ka diha tay. Tatay ba ba tatay? Oh. So, dara. Okay, oh, dara oh. So, mo ni katong ibaha sir. Ha? Tuyo na siya. Wauno na. Wala gituyo tak up. Wala. Wauno na yuta. Where nagikan dai? Ha? Aw. Dito na ba? Okay, dara ya tulay. Okay. Ginod na me. So, medyo risky lang siya kay medyo angaton sa dos ha. Dara. Kana nilo. Na. Okay. So dara tong tulay nga kuanan. So mare siya tulay. Ayan. So bye-bye tulay. So coming na pud mi sa BMG Island Landscape and Resort. Okay, on the way. Okay, dara. So mo ni view dere. Okay, biyahe papuntang PMG. Ayan o. So, na po dire makita ni mo ang pinaka-barangay po na siguro dire. O resort gapon ni siya. Ayan, stambayan. Ayan. Kaya na naman dire paubos ang Kambugahay Falls. Ayan, dara. Kambugahay Falls entrance. Dara, dira napita. Sa entrance pa lang makita na nimo diri sa gawas ang view nga nindot oh. Pero si mga kaisla. Kanindot oh, see the sunrise coming oh. Okay. So still gapon ta padung na ta uli. Ayan. Kina pa mo tay pick upon nga yuta. So pick upon mo na mo nga yuta nya. Yan. So diri na dapita to. Na may makuha ang yuta din eh. Sir, still development dire sir. So nakakuha pa med yuta dire sir. Kini, ila man nagikab-kab sir. Kay na landslide siguro ni siya gamay. So dara. Kuha na mo. So kitabangan ta sa to mga DPWH. Okay. So nakakuha tag mga yuta kauban sa atong mga DPWH. Bye bye. Okay, salamat kayo. So nadungagan gid nga atong mga yuta. Yan. Tapunan ko datong bato god. So
So karon on the way na pud mi, padung uli. Okay. So usab magian na pud nato ang Y Road. Samad. No sa man ta? Sa puno ganyo. Okay, dira. Uy, padung uli. Ha? Yan yan. So ayan. Yan na nato ang Elnas Elementary School. So ayan, still continue sa atong video. So good so far. Bagong namin uli. Yan. So yan. So dire mi hage. So makita nato karon ang whole view sa atong simbahan sa Siquijor, Lassi. Tayo. Oh. Right. So, puro pili ka rin. Alay ni. Oh. Okay. Liko na ta. Yan. Okay. Yun. Opia. So, yan. Nice one. Okay. So, sata. Okay. Ang tennis sa Lassi. Tara. Oh, so itong mga kuan karon wala na tao lang kay ron dire kay pandemic man, so bawal pa man kayo. So dire no mask, no entry. Ayan. So dire po ang pisina, baryanan sa kuryente. Okay, and then kasunod ang kumbento sa Lassi, Siquijor. Yan ang kumbento. Ayan. Beside na kini katong makinig ka dire mga per health beside na. Andi nang atbangan niya mao na ang simbahan. Di ara, wow. Yan, simbahan. Mag-ampo kita sa Santo Rosario. Tara. Dan ayo ang ate. Vlog lang po. Yan, puli. Okay, niya mga akasya nato dire oh, dagko kay probuyag. Ayan. Oh, yan. Paili no. Babay sa nako ni ipog lagi. Naipog guro ni babay man. Vlog lang ate, vlog. Bye-bye. Mga tao dagang kayo ron kay kuha mara ron. Mo ni libre nga kuan ron. Sa mga nagpa-check up karon mga libre. Andra ang Lassi padung lusok. Okay, so padung na ta uli. Yan ang pagpadung uli. Okay. Nalis bottom litson, ani maho litson. Sumutang litson ay. Nilin. Oh. Oh, dira. Kakuan mo dia. Kapante ko nimo dia. Oh. Yeah. Ah, dara sir. Kaya tibahan lang dyan na. Tibahan lang dyan dyan. Mahal salit. Oo, yan. So, hapit na punta sa Señora Bridge. So, Dora kay mga kaislano. Pila ra ka minuto. Maabot na ka sa Kamugahay. And then, padong sa Señora Bridge. Ayan. Dora kayo. Gusto maglakaw, dali ra kay tanan. Abot dito bawasan niya kag mga 30 cholesterol sa imong lawat. Dara ang Señora Bridge. Okay, dara. Diba? Okay, continue sa uli.
Leon. Oh, di ba? Kitang-kita na. Oh, ambak militar. Okay, dara ang atong Leon. So, padong natasod. Ayan. Para i-diskarga ang atong mga kuha na yuta. Okay. Oy, bye-bye. Nabili na ka. Yan. So, nanatay mga dalang yuta o bato. Mga bato, mga yuta ang dala namo. Ayun, tiyempo kayo, nagpiping sila. Oh, hi sa mga guys. Piping sila, piping. Oh, wala. Okay, so abot na me.